Mga pulis nagplano sa 5 kaadlaw nga mass leave pagprotesta sa kadaghan sa nangamatay nga pulis sa Maguindanao encounter. Lali sa Tigbakay, may resulta sa pinusilay, usap patay. Amerikano nga dugay ng wanted sa pagpanglugos og bata sa US, nadakpan dinhi sa Sugbo. Mga biktima sa sindikato sa pagbangilan ng gawas, humandadakpan ang mga sakop niini. Mga job order employees sa Talisay City, gipang taktak kay wa nay kwarta ikasweldo ang City Hall. Mayong hapon Sugbo, Kabisayan, ani ang mga balita uban ang kinatibuk ang pwersa sa News 5 Cebu karong adlang Huwebes petsa 29 sa buwan sa Enero tuig 2015. Ako si Dennis Tanok. Amo nang hatod ang masayong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Sa National Day of Mourning ugma gikatakdang ipaubosab sa half-mast ang Philippine flag sa Kapitolyo kini aging pagpariyag sa kasubo nga gidangatan sa duha ka mga Sugboanong sakop sa Elite Special Action Force sa kapulisan nga nangamatay sa engkwentro tali sa MILF. Si Governor Junjun Davite mipaabot sa iyang pahasubo ngadto sa nahabiling pamilya sa mga namatay nga Sugboanong pulis nga silang PO1 Romeo Sempron ug PO2 Wendell Candano. Nasabutan pa sa Kapitolyo kung gawa sa hinabang pinansyal, muhatag ba sila og scholarship sa mga anak sa mga biktima. But initially, we would support you. There's no doubt na ato silang tabangan. Ikondinara sa National Commission on Muslim Filipinos dinhi sa Kabisayan ang dugoong hitabo didto sa Maguindanao. Suportado sab nila ang presidente ug naghinaot nga ipadayon ang Bangsamoro Basic Law. Andrea Patenya, Suginlimi. We would like to extend our sincere sympathy to the members of the SAP. Mipaabot sa iyang pasubo sa mga kabanay sa kapin 40 ka mga miyembro sa Special Action Force sa PNP nga namatay atul sa engkwentro sa MILF, ang officer in charge sa National Commission on Muslim Filipinos kun NCMF Visayas nga si Alexander Minalang. Gikondenar sab niini ang brutal nga pagpatay sa mga pulis ug miingon nga angay lang gyung manubag ang mga responsable niini. Nanawagan sila sa publiko nga unta ang maong hitabo di ilang bigit sa ilang relihiyon kay supak gyud kini sa ilang tinuuhan ug pagtulunan sa Islam. Gani ilang gipasalig nga di magdaog samang katubot ang mga Muslim communities dinhi sa Kabisayan. Abang nandito tayo sa dito sa Visayas area na aming kinasasakupan, itong Region 6 and 7 and 8 itong National Commission on Muslim Filipinos are always assuring our mamamayan dito sa Visayas area that yung pangyayari na mga ganyan, isolated case in Mindanao will not spill over in dito sa Mipadayag sab sila sa ilang suporta kang Presidente Noynoy Aquino sa paghawid sa sitwasyon ug gihangot nila ang gipadayag sa Presidente sa iyang pakigpung kagabi nga supak siya sa pag-atras sa Bangsamoro Basic Law tungod sa maong panghitabo. We give chance to peace, it's a dekada na. So we hope and we pray that the passage of BBL, the Bangsamoro Basic Law, is pag-isipan ng ating mga mambabatas. Nagkakaroon naman ng i-continue nila yung ginagawa nilang mga konsultasyon. Hinuon nakasabot sila kung nganong dunay mga senador nga mi-withdraw sa ilang suporta alang sa Bangsamoro Law, sama nilang Senador Alan Peter Cayetano ug JV Ejercito tungod sa ilang kasagmuyo sa hitabo. Apan ang hinaot sila nga unta, mausab ang desisyon sa maong mga magbabalaod ug maghuwat lang gyud usa ang tanan sa resulta sa investigasyon sa Board of Inquiry nga giumol sa gobyerno ug sa Special Investigation Commission sa MILF, usa mohimo og mga konkretong desisyon ug mga lakang. Nanawagan sab kini sa tanan nga di isipon nga solusyon ang pagdeklarar og all-out war batok sa mga rebelde sa Mindanao, sanglit daghang mga inosenteng sibilyan nga maabong ug dugang kinabuhi nga makalas. Doon sa mga opinyon na magkakaroon ng all-out war, pulbusin, or no man's land,
At the end of the day, ang apektado dyan, mamamatay is tropa ng pamahalan, which are Filipinos like us. Moro rebels na sinasabi, they are also Filipinos. Hindi naman sila iba sa atin. No? Now, ang pinakamalaki na maapektuhan dyan is taong bayan. Andrea Patenya, News 5. Mga sakop sa Philippine National Police Academy nagplano og 5 ka adlaw nga mass leave alang sa pagprotesta sa kamatayon sa kapin 40 ka mga pulis nga namatay sa Maguindanao encounter. King Perez, Suginlimi. But what I cannot I'm sorry. Wa kapugni ni Senior Superintendent Conrad Capa ang iyang mga luha ug emosyon dihang nahisgutan ng pagkamatay sa kapin 40 ka mga pulis sa engkwentro didto sa Maguindanao. Si Capa sakop usab kaniadto sa Special Action Force sulod sa 4 ka tuig. Sukad na tukod ang Philippine National Police kini ang labing daghang patay sud sa kaoperasyon sa kapulisan. Gisalig ni Capa sa gimugna nga Board of Inquiry ang pagsusi sa nahitabo. Nakasabot sab si Capa nga adunay mga kinabuhing makalas kun adunay operasyon. Apan gikondenar ni ini ang dili makatawhanong pagpatay sa mga pulis. If I'm the parent of that 2009 graduate, how can I, my son's head is missing or if it was ever recovered? I do not have. There was one stepping on the face of a fallen soldier, a fallen policeman. Well, that's unacceptable. Nasayra na nga dunay plano ang Philippine National Police Academy Alumni Association nga mopahigayon og 5 ka adlaw nga mass leave o pag-absent sa ilang mga trabaho agig pagprotesta sa gidangatan sa mga pulis didto sa Maguindanao. Apan hangyo sa mga kadagkuan sa kapulisan sa Sugbo nga dili unta tumanon ang maong plano sanglit makaapekto kini sa operasyon sa kapulisan. Wa mabalaka si Capa, sanglit dili mandatory ang pag-leave sa mga sakop sa PNPA alumni. Di sa matugutan ang dungan nga pag-leave sa mga pulis subay sa pamalaod sa kapulisan. Nang meron kami sa leaves, we can only allow certain percent na mag-leave. No? Actually, I was informed by the president of the PNPA, AAA, that there will be some plans about the leave. So, we will discuss it later on na lang, if and when madayon ba madili. King Perez, News 5. Usa sa mga pulis nga namatay sa engkwentro didto sa Maguindanao nagbilin og mga anak uban sa iyang kanhi kapuyo nga padayon niyang gisuportaran. Wa magdahom ang kanhi kapuyo nga siya mao ang gihimong beneficiary sa namatay nga pulis. JP Lau, Suginlimi. Mutabang gid siya sa mga bata, kutob siyang ikatabang. Kay wala siya kay balo siyang trabaho kanon siya kuhaon sa Ginoo, maigo lang siya sa usa ka bala lang kay ilang trabaho dili sayo. Kini mga punong nga karapusang nadungog sa kanhi ka-live-in partner ni PO3 General Kibete sa ilang pagstorya sa telepono ni atong Disyembre. Si Kibete apil sa mga namatay nga mga pulis didto sa engkwentro nga nitabo sa Mamapasano Maguindanao tali sa mga pulis nga sakop sa Special Action Force ug MILF. Sa ilang panimalay sa Sitio Look, Barangay Poblasyon, Lungsod sa Argao, among naabtan nga nangandam sila alang sa paggikan paingon sa kauluhan alang sa lubong. Alas 9 sa gabi among flight. Kay supposed to be kanina man unta niya. Ang gilukatan naman mig ticket siya igsuon niya. Si PO3 Kibete lumad nga taga Santa Catalina, Negros Oriental og nahimong pulis ni adtong tuig 2003. Doon na sila tulo ka anak uban kang Irene. Apan bisan og 7 na sila ka tuig nga nagbulag, padayon gihapon ang ilang komunikasyon. Bisan og nagbuwag na sila, wa nagkabaton og laing pamilya si Kibete. Gitawagan ko siyang igsuon, pero pag ring sa cellphone siya nakatubag. Yamo to natingan naman ko yung gahilak naman siya. Ingon siya nga ma, ingon si tita wala na si papa. Kung wala na si papa ni mo siya. Nya maunat to siya ingon si ate nga. Dawato nang ginato Irene unsay makuan ni Bong kay so nga naigo man jud siya. Kung ano magud natin unsam nang hitabo ate siya. Si Bonggod maamong koy kanang team leader silang grupo. Mo to na kuan jud lagi siya na naigo jud kuno na ulo jud kuno siya. To person na akong hilak kung uya pud bisag nagbulag may sakit pud baya kanaabi mga bata. Gani up to date kini nga mapadala og kwarta sa iyang mga anak. 7 years mi wala mi magkita pero nagsige mi communicate sa through cellphone, text, tawag. Ang suporta in terms of support sa financial support. Ang suporta permi ko siya padala 1530.
Wala magdahom sa irin nga bisan sa ilang sitwasyon nga 7 ka tuig na nagbuwag, siya mo gihimong beneficiary sa namatay nga pulis. Ya kanilang buntag, nanawag ko sa pulis na kong amigo, ingon mong siya nga, ako daw ko no. Naadjud ko no dito nakasulat nga, Irene Lopicelon niya, mga bata. Kung pwede din na sir nga, dili man mi kasado. Siya pwede ka, ikaw may gisulat ni Bo. So, nagtuko to ang igsuon nga, sa beneficiary nga, karon ikaw di ay, unsay ko ano yung standing ni mo lang? Okay, nag-ingon mo gito siya nga, siya daw ko na may beneficiary. Okay naman sa kuan natin, kay basta ang ako lang kuan, pangayo ko sa, in terms sa mga batag, mga emergency or sa mga kinahanglan nila, muhatag jud sila. Gidawat na sab sa mga anak sa pulis nga namatay nga may taliwan na ang ilang amahan. Kung hain man siya ron kay kanagabayan man niya sa pangadlaw sa eskwelahan, may ahami mo agto. Pa, I love you, Mystica. Kuan lang, kinatagan namin niya, ngatagan namin niya ng lawas niya. Gabayan niya sa kuan sa among taga-adlaw na ako. Adlaw na pag-eskwela. Hustisya ang gipangayo sa pamilya ni PO3 Kibete dinhi sa Sugbukin sa hingpit na nga mibiya kanila. Mangayo lang ta ko gustisya siyang kamatayon niya, tabangan akong mga anak sa pagpaedukat. Kaganihang buntag uban ang duha ka mga anak, gitunol ni Cebu Provincial Police Office Head Noel Gilyamak ang sympathy letter sa kanhi kapuyo ni PO3 General Kibete. Di kabalaha karon sa partner sa pulis ang kaugmaon sa iyang mga anak, labaw na sa pagpaeskwela ni ini. Bawan nga ni kana si General na naulog na siya niya. Katay nga giusban pagid siya. Pagkaman ikuan siya cellphone, ikuan siya armas. JP Lau, News 5. Gumikan sa padayong kasungian sa Executive ug Legislative Department sa Dakbayan sa Talisay, subay sa paglaslas sa annual budget karong tuiga, sobra sa katunga sa mga job order employees ang gipang naktak kay wa nay ikasweldo ang Talisay City Government. Jinky Bargio, Sugin Limin. Tungod sa paglaslas sa Talisay City Council sa proposed 2015 annual budget ni Mayor Johnny V. De Los Reyes, hinay-hinay na karon nga nabatyagan sa mga Talisaynon ang epekto ni ini, sama na lang sa pagkataktak sa pipila ka mga job order employees sa City Hall. Nasayran nga gikan sa kapin usa ka libo ka mga JOs, 350 na lang karon ang nahabilin kay wa na ikasweldo ang Talisay City Government kanila. Sa report gikan sa City Budget Office, makita nga sa tuig 2012 sa panahon ni kanhi Mayor Soc Fernandez, why bisan usa ka piso ang gilaslas sa konseho, itandi karon nga tanang budget items ni Mayor JVR puros kini gikabhangan. Sa akong pagbarog sa Talisay ni ana. Ako maningkamot yung kukutob sa akong mahimo. Nga kining gamay ka ang gibili nila. Ako kining galmon pag-ayo nga aron diin ang mga kabos maserbisyuhan. Giklaro sa mayor nga ang pondo nga iyang gipangayo sa konseho dili niya mahimong gamiton alang sa electoral campaign karong 2016. Bisan pa man sa mga kontrobersiya nga giatubang, si JVR mipadayag na sa pagpapili sa sunod nga eleksyon. Ako ning actually ako lang gipasagdan ka galingon. Discourage ko. Pero nakinahanglan pagtalisay nun nga doon nagi mugiya aning tanan. Udagan ko aron ang mga tao mahibalog yun nga wala ko slabiya sa karisod. Si Governor Junjun Davide padayong naglaom nga isip mga sakop sa Liberal Party, mahilot ra ang kasungian sa mayor ug konseho sa Talisay. Precisely, I'm going to talk to Mayor De Los Reyes and Vice Mayor Villarante. After all, we belong to the same party. So hopefully they will be able to find a solution to their conflict. Jinky Bargio, News 5. Ugma namo bisita sa Mandaue City Hall ang fact-finding committee nga giumol sa Department of Health Region 7 aron sugdan ang ilang formal nga investigasyon kabahin sa reklamong medical malpractice batok sa mga maong tambalanan. Kahinumduman nga sa maong hospital gituohang gitambalan og sayop nga tambal si Jocelyn Collie Flores, hinungdan nga namatay human niini. Panguluhan ni Dr. Sofia Mancao ang Licensing Division Chief ang maong komitiba nga lungkaban og
uban pang mga doktor ug usa ka abogado. Makiglingkod ang komitiba sa mga doctors ug staff sa Mandaue City Hospital nga maoy ni atiman sa pasyente ug tunan ang tanang medical records niini pagsuta kung duna bagyoy medical malpractice nga nahitabo. Mahimo ra sab ang maminaw sa himuong hearing ang pamilya sa namatay. Usa ka semana ang target sa komitiba nga mahuman ang investigasyon ug tunulan dayon nila og kopya sa resulta niini ang Secretary of Health, CHR, PRC, Ombudsman ug ang pamilya sa reklamante. After finish sa investigation sa Mandaue, then probably we can have the audience with the family. Pero if they're going to go there, tapos okay naman ang Mandaue City Government, then it's fine, no problem. So okay na sila matambong tomorrow? Kaya DOAs okay naman sila. Kaya usually when they do the investigation, okay, sit down na siya, and then they will go around. Practice ug rescue operation ang mga sakop sa nagkadaing rescue team sa kabarangayan ug uban pang volunteers sa dakbayan sa Subo sa Barangay Busay aron sila maandam sa bisan unsang emergency sa ilang mga lugar. Ryan Sorote, Suginlimi. Giulagway nga ang kadalanan din ni sa Bukirang Barangay sa Busay, dakbayan sa Subo, mo usa sa labing kuyaw nga dapit ngadto sa mga motorista. Kaganihang kadlawon, may pahigay og rescue operation ang mga sakop sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office sa giingong nahug nga sakinan sa Bakilid nga dapit sinisgutang barangay. Nagdali ang mga rescuers sa pag-ugkat sa mga taong samaran nga anaa sa gilawmon nga 200 feet. Upat ang gikatahog na angol sa insidente ug ang tulo unang naluwas. Kining katapusang na rescue nakaangkot og daghang kadaot sa lawas mao nga gikinahanglan nga ipahimutang og rescue basket aron madala sa ibabaw ug madala sa tambalanan. Apan gipasabot sa operations head sa CCDRRMO nga kining tanan practice silang sa mga disaster team sa dakbayan. This training is designed by Red Cross specifically for this type of job sa amoa sa disaster. 50 ka mga sakop sa nagkadaiyang rescue team sa mga kabarangayan o mga volunteer group ang misalmot sa 12 kaadlaw nga rescue training nga gipasugdahan sa CCDRRMO o Philippine Red Cross. Skills sa rope rescue, medical search and location o paglangoy ang gitudlo kanila. Libre ang basic rescue and emergency care aron mas maandam sila hilabi na ang mga kabarangayan sa bisan unsang matang sa emerhensiya. Ang trabaho dili lang pag-ila sa or paghibaw sa skills but also pagkuan sa ilahang banding ba. Usara sila. Ryan Sorote, News 5. Usa ka US citizen ang wanted sa US nadakpan sa mga sakop sa kapulisan. Nakaikyas kini kaniadto dihang gidakop sa mga sakop sa NBI. King Perez, Suginlimi. Gidetain na karon sa Cebu City Police Station tuwang gilang US fugitive human giserve sa kapulisan ug Bureau of Immigration ang warrant of deportation batok kaniya. Gila ang Afghan-American national nga si Shikeb Sadozay, 37 anyos ug adunay nagkalain-laing alias. Niadtong Nobyembre migawas ang warrant of deportation batok kaniya. Human miluwat ang Redwood City Superior Court sa Estados Unidos ug felony arrest warrant niadtong Agosto 2014. Lakip sa mga kasong giatubang ni Sadozay mao ang forcible sex acts with minor, kidnapping, sexual battery ug false imprisonment. Nahibawan nga dinhi siya sa Sugbo sukad pa sa Agosto sa miaging tuig. Dakpo na unta siya sa National Bureau of Investigation niadtong Nobyembre. Apan nakaikyas kini pinaagi sa pag-ambak sa 3 andanas nga building nga iyang gipuy-an. Nasayran sa kapulisan nga nagabang kini sa usa ka apartment sa Sitio Kalubihan, Barangay Sambag 1 ning Dakbayan sa Sugbo niadtong Disyembre 14. Matud pa ni Senior Superintendent Conrad Capa, ipangandaman sa kapulisan na pag-serve sa warrant aron dili subling makaikyas si Sadozay nga nailhan nga kusgan og adunay lahing pangisip. He was still placed under surveillance, and luckily this month, members of the tracker teams led by Major Sokalit spotted him somewhere in... Susiyon sa kapulisan ang posibleng mga daotang binuhatan ni Sadozay diri sa Pilipinas, subay sa nakuhang butang gikan kaniya sama sa laptop. Nagdumili si Sadozay sa pagtubag sa mga pangutana sa mga tigbalita. So I picked the 4 biggest guys of the special weapons and tactics. Because if it were me and Major Sokalit, probably it will be mold. Gipaabot ang pag-abot sa mga US Marshals nga mo'y mudak ng Sadozay paingon sa Estados Unidos. King Perez, News 5.
Nagpaalim karon sa ilang mga samad pinusilan ang amahan ug anak nga taga-Dakbayan sa Danao sa Vicente Soto Memorial Medical Center human pamusilad sa usa ka tigbakayan. Ang mga biktima mao silang Abondio Batukan ug ang anak ining si Ederlito sa tigbakayan sa barangay Sibakan human nakakitag lali si Abondio sa giganlan og Joselito Bakang. Miresulta ang panaglali sa pamugpapamusil ni Bakang ngadto sa mga batukan. Nakit-an ang maong hitabo sa laing duha pa ka mga anak ni Abondio nga silang Cornelito o Grenji kinsa nagbitbit sab og armas niadtong higayuna. Mao nga ilang gibaslan ang namusil sa ilang amahan og isuon hinungdan nga namatay sa si Bakang diha-diha dayon. Padayon pang gipangita karon ang duha ka mga anak ni Abondio nga nanibat human sa hitabo. Manari man ko na sila niya nga akong anak na napad ramang kuno na ang sinumbagay ko na sa istorya ba niya na ako naglungan na niya nga akong bana kay aw ka na akong anak na napad sa manok ba pa tarik idulitan man. Nausik ang usa ka buwan nga pagpaniid sa mga sakop sa Cebu City Intelligence Branch human nakasibat ang subject sa ilang anti-drugs operation kagabi sa Barangay Suba. Hinuon na bawi kini dihang ilagyong nasignit ang duha nila ka subject nga nalambigit gihapon sa illegal nga drogas sa Barangay Calamba. Ryan Sorote, Suginlimi. Nakasibat atol sa gihimong pagpangronda sa Cebu City Intelligence Branch ang giilang level 2 drug pusher sa Barangay Suba nga si Jollibee Inso. Kitabagan kini sa iya mga lookout na nagpalibot sa tulo ka andanan ni ining panimay sa Dan Magsaysay Barangay Suba, Dakbayan sa Sugbo. Gingong ining pultahan sa akong liyo niagi ang subject nga nakasibat sa operasyon sa kapulisan. Kung atong sudon kini maong pansayan, gawas ni ining pultahan, doon na pagyuday laing pultahan gawas ni ining iskinita nga mo'y gagian sa mong subject nga nakasibat. During sa conduct sa service of search warrant, nagdinaganay pa ni actually. Usa ka buwan gipanid-an sa CIB ang kalihukan sa panimay Inso una pamiluwat og search warrant si Judge Gabriel Moises ining panimay ni Maricar Inso. Taod-taod na nga naa sa target list sa CIB o sa Criminal Investigation and Detection Group si Jollibee. Kinsa makabligya og 300 ngadto sa 500 gramos nga shabu matag semana. Pasangil niini ang pagpaninda og mapagkaon, ingon man pagpaabang og mga lawak og nasuta kagahimo sab ni nga drug den. Napuni sila sa drug den, makita ninyo kung sa mga pultahan, no? Lain-lain na lang CR na pultahan sa Pikas. But dihang gisusi ang mga lawak, nakuha ang 135 ka mga gagmay nga poto sa shabu, duha ka armas og nilibo nga kwarta ngalin sa illegal nga kalihukan. Nakuha sab kining 12 ka medium pack sa shabu, gikan ining pouch nga gimadabanang mutimbang og 50 gramos. Mukabat ang tanang shabu nga nakuha sa pamilyang Inso og 800,000 pesos. Gawas sa mga shabu, naatlansab nga nagbahig og nakuhaan og shabu. Silang Gina, Marcel og Kevin Inso, ingon man si Alan Arce. Narawat tindahan. Tindahan. So imo ang tindahan wala kay kalambigitan anang mga illegal dire? Tinadakpan ako taon na sa ihol nun. Napusasan sab sa CIB human sa ilang gihimong bypass operation kagabi sa sitio Mahayahay, Barangay Calamba ang maghigalang Peter Arroyo o John Michael Pipito. Duha ka semana silang gipanid-an human makadawat og tip gikan sa concerned citizen ang CIB o na natigay ng operasyon. Ubay-ubay nga mga pinaketing shabu ang nakuha gikan sa duha nga miangkon sa ilang kalambigitan sa illegal nga kalihukan. Ryan Sorote, News 5. Pasakahan na og kasong syndicated large-scale estafa o falsification of commercial documents ang 7 ka mga tawo nga gingong sakop sa sindikato nga nasikop sa Provincial Intelligence Branch. Dugang mga reklamante ang miduol sa kapulisan aron ilhon ang mga suspect. King Perez, Suginlimi. Pipila ka higayon na nga nabiktima sa sindikatong magpailis og cheque nga fake si Rufina Go, kinsa na nag-iya og tindahan sa Dakbayan sa Danao. Gani kapin sa 1 milyon ka pesos na ang iyang napagawas human mailad sa giingong grupo nga usa ka sindikato nga kanunay magpa-encash kaniya og cheque. Human magpatabang sa Provincial Intelligence Branch na dakpan sa managlahing operasyon silang Heracleo Alterado, Nilda Takandong, Lorraine King, Zenaida Alabado, Ronnie Primaco, Arlinda Mensidor ug Richard Uy nga nalambigit kaniadto sa fake money activity. Sa wa pag-isang at mga kaso sa prosekusyon, duha ka mga reklamante ang midangop sa Provincial Police Office. Nadiskubrihan nila nga nabiktima di ay sila sa usa sa 7 ka mga dinakpan nga si Lorraine King.
Nagpaila nga usa ka Gail si King, nga usa ka middleman sa mga mulon ug mopalit og yuta. Kay gingong dunay prospective buyer, wa nagduha-duha ang biktima nga ibaligya ang 1,000 square meters niya nga yuta dito sa Asturias. Din iyang gihatag ang mga dokumento, lakip na ang titulo sa yuta nga nagkantidad og 2.5 million pesos. Nasayra na lang sa reklamante nga giilis na ngadto sa pangan ni King ang iyang titulo. Misalig ra sabang biktima kay dili katuwang mangingilad si Lorraine King. A financer who would release a loan to us or introduce a buyer to us. Pablandi naman kasi mumutay. Sure, oy, wako kailan ni mo oy. Wala gi wako kailan kay. Magkakaon man ka. Ay, salyano, sulano ra kung bana. Salyano, taga-asa mo pa. Kaya ko na ko. Kisa kailan mo? Awak pa kailan ako, matatani mo kailan ka na ako. Kaya imo gyud kung giingon nga. Kasi may kasugo ni mo. Ano ni daot man kay kung idaot. Imo ka sulano kung bana, sulano da kung bana. Kung bana ka man ka oy. Sa ana sulano, wa ko nakaila ko ninyo di, wa ko diri na minyo ko pa rin. Asa man ako ka ba pisa kasugo. Sa lang day. Praise the Lord dalang day. God bless na ninyo, di ba mo mga kuan, mga putol ng inyong kuan kay kain welcome, judges. Si Generosa Buison nga taga Looc, Lapu-Lapu City na ilad sab ni Lorraine King niadtong Disyembre. Kapin 200,000 pesos nga cash, alahas nga mukantidad og usa ka gatos ka pesos ug iPad may nakuha ni Lorraine gikan kaniya. Gihulagway ni Buison sama sa gibudol-budol siya sa suspect. Human nagpaila kini niya nga higala siya nga naksud sa supermarket. Human silang panag-istorya, kalit lang naabot ang ilang gihisgutan bahin sa alahas. Gipasaligan siya ni Lorraine nga muhatag kini og sa kagatos ka pesos kung ipakita ni ini ang iyang mga alahas. Dili ra mapasaka og kaso si Lola Generosa kay gusto ra niyang makita nang nangilad kaniya. Ambot lang do, murad ko nubuang. Tikaan ko na kung 100,000 kung how come magidaan ako sa among agidunong na kung mandir tibuok. Subling giawhag sa pulisan nga mudangop silang buhatan sa mga nabiktima sa maong sindikato. For now, we want them to proceed at the headquarters of CPPO for positive identification of the suspects. And if anyone... King Perez, News 5. Joint operations sa CTUM og LTO mipatuman na og sugod sa speed limit nga gi-impose sa SRP. Andrea Patenya, Sugin Limi. Gisugda na sa mga traffic enforcers sa Cebu City Traffic Operations Management ang pagpamara og mga sakyanan sa South Road properties nga nilapas sa 40 kilometers per hour nga speed limit. Wa usa kini nila isyuhi og citation ticket ug gigura nga gilekturan kabahin sa bag-ong speed limit. Gipangatagan sab kini nila kopya sa City Ordinance 801 kunang Traffic Code of Cebu City. Ubos sa Article 7 Section 2 sa ordinansa nga nahimo ni adtong 1973, 40 kilometers per hour ang maximum speed nga gitugot sa mga sakyanan sa tanang public highway sa Lakbayan sa Subo. Bisan mga red-plated government vehicles, apil sa ilang gipamara o gilekturan. Information drive niya itong gihimo. At the same time, pagpahimangno sa ninyo nga kinahanglan mo gamit ganito sa SRP, once nga musulta sa SRP, i-maintain nato ang atong 40 kph per hour naman sa speedometer, di ba? Mamonitor na to. 30 kilometers per hour untang unang speed limit nga gisugyot ni Mayor Michael Rama apan gi-adjust na lang kini sa CTUM og 30 to 40 kilometers per hour aron di kaayo hinay ang dagan ug aron masubay sa existing ordinance. Gipangtabunan nila og mga papel ang karaan nga 60 kilometers per hour speed limit sign sa SRP aron di maglibog ang mga motorista. Gawa sa pagpamara og mga drivers nga kusog managan, duna say mga patrol vehicles nga nagroving sa SRP aron ilang ma-monitor kinsa kadtong overspeeding violators. Daghan ang nakalitan sa bagong speed limit apan wa sila'y supak sa pagsunod niini. Okay ra. Wala mo kabaw nga 40 na? Pero okay na ini or hilay ra kayo. Hinay ra gyud ta pero okay na. Okay lang kay dako man. Kining si Dante miingon nga uyon ra siya sa gipatumang balaod kay alang raman sab kini sa seguridad sa mga motorista. Ato ma'am, okay ra na 40 atong kilometrahe kay maglikay sa aksidente ba? Muna atong panaganaan bitaw inana. So dili ra hasol para ninyo basi malangay mo? Dili ra man hasol, okay ra man kay sa dinhi ra man sa nga kuan na pusyon nga kuan pero ina nang kuan or ginatong tuman lagi sa balaod.
Alang sa mga drivers nga naanad na nga magpabulot ini sa South Road Properties, makaingon gyud sila nga hinayra ang 30 to 40 kilometers per hour nga dagan ug mabag-uhan gyud sila niini. Apan tambag sa mga opisyalis sa Sitom nga to kanila nga aron di malate sa ilahang mga appointments, mas maayo kun mulakaw sila ug mas sayo-sayo. Medyo hinay ra gyud pero okay lang kuan. Ilang mando. So mo adjust na lang mo sama mo sayo na lang mo para di mo malate. Okay. Adjust na lang oras para di malate sa school. Samtang mensahe sa Sitom ngadto sa mga motorista nga magpakusog kung why traffic enforcer nga magbantay. Kita ra gyud bantayan, mo minor ang uban nga nakabantay, mo minor og naay murag nagtapok nga mo para, pero iniglabay nimo mo pakusog og dagan. Pero ato lang ipahinomdom sa atong mga motorist nga kining atong gihimong pagpamadlong dili biya ni para amo lang, para ila na sa mga motorist. So tingali mo kumpiyansa sila sa pagkakaron og di gid sila maminaw, di na to matag-an nga sila na usab ang naigo. Gipaybaw sab ni Cebu City Councilor Dave Tumulak nga gipaspasan na sa syudad sa Sugbo ang pagpalit og mga speed guns alang niini. Doon na nasab sila mga gipang standby na daan nga mga ambulansya sa SRP. Mo na ito gipapaspasan gid sa back. Nya ma-post dahil sa PhilJeps para daghan kayo mga suppliers nga makapili ta. So asay pinakabarato, mas effective speed gun. Speed gun with GPS na sa. Paimangno sa Sitom nga bisan ug wa pa mapalit ang speed guns, magsugod na sila sa pagpanakop ug pagpamulta atol sa ilang surprise operation nga ipahigayon sa musunod nga mga adlaw kung ilang makita nga igo na nga information drive ang ilang nabuhat. Andrea Patenia, News 5. Subay sa gipahigayong Cebu Provincial Meet karong semana, gikoronahan kagabi sa Serge Rimonde Cultural Gym sa lungsod sa Argao ang bagong Provincial Meet Festival Queen. Atong ilailahon ang midaog pinaagi ni JP Lauquatsera. Bongga nga production number samtang nagsulob sa ilang casual wear. Bibo nga pagrampa, sulob ang sports attire samtang bitbit ang nagkadaiyang gamit sa sports. Og sa dihang nipaso na sulob ang terno dress sa mga kandidata. Kini mao may marka sa gipahigayong tinuig nga kompetisyon alang sa Cebu Provincial Meet Festival Queen. Dini sa unahan sa entablado sa Serge M. Rimonde Cultural Gym sa lungsod sa Argao, nagtigi ang 24 ka mga kandidata sa gipahigayong Miss Cebu Provincial Festival Queen 2015 ug dinhi ilang kamatutan nga di lang gyud sa sports mo arangkada ang mga tinun-ang Cebuanon kundi lakip na sa Indigay sa Kaanyag. Last year murag 14 ra ni sila, nya this time 24 kabok ang ato ang mga contestant. Maybe nakita nila last year nga nindot ang pagpadaga nato sa pageant. Nya murag na-encourage ang ubang municipalities. Una, magpasalamat mi sa Mayor sa Argao for accepting the challenge of hosting this 2014-2015 festival, sports festival meet. Nagpasalamat ko ni Mayor ug sa iyang mga staff because without Argao, dili gyud ni ma-realize ang ato ang sports meet. Gikan sa 24 ka mga kandidata, gipili ang 12 kanila aron sa laing round ug dinhi gisunod ang pagsukod sa kaalam sa matag contestant pinaagi sa photo and video analysis. Pagkahuman, the new festival queen is Miss Daanbantayan! Ang 16 anyos nga grade 9 student sa Maya National High School sa lungsod sa Daanbantayan ang milangkat sa Corona Isip Provincial Meet Festival Queen karong tuiga. Feels great, as in amazing. Okay, so far, this is the biggest title, my title. Okay, I have joined Miss Teen Philippines and then I was only part of the top 15 during the national competition and grabbed the Miss Photogenic Award. Nahimong runner-up ni Charis ang mga kandidata sa lungsod sa Consolacion, Compostela, Ronda o Carmen. JP Lauquatsera, News 5. Mao kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Kini si Dennis Tanok. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanus kapatid. Kay di lang kutob sa balita, Aksyon!